Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang katapusang sumpay ning Sugilanon Balbal. Naningkamot ko nga dili mo daog ang akong kaluoy o gibating gugma sa babae nga mo gamiton sa demonyo. Apa nalupig yung ka? Dili pa lugoy. Magmaptos si Eden og batang lalaki. Ha? Og kinahanglan dili kini niya ipanganak. Mabdo si Daidin sa inyong anak? Dili. Ha? Mumapdos siya. Og ipanganak niya ang demonyo. Og kinahanglan babagan ko kini. Unsa? Pero unsaon man? Ha? Doon na yan? Unsaon? Kinahanglan patyon si Eden. Oo, lagi! Mabitaw! Kapag kapuya, Bene. Balik-balik pa tayo ng istorya noon. Nga di kahimo. Mabitaw na, patyo sa Eden, kay boy gamito si Monyo. O niya, ada kong pangutano diha. Kahimo ka ba? What? Ala! Wala. Ang mga tao na rin ipangbalbal. Di ka magkatabang arong atawan na. Doon kay talawan ka tungkol sa imong gugma. O niya, gamito ni mo, imong pagkatagulinom. Aron musuong ka dito, ha? Dili ko pa magamit lugoy. Nakagamit na ko, makaduha kay gayon. Ha? Sa diyang musuong ko, ug miduol ko na nila iska. O ang ikaduha, sa akong pag-ikyas. Patay! Ang mga zombie nangabot! Upat sila kabog! Ibot magka ng espada ni mo! Musukol ta! Ha? Nangalupog sila nga nakakita sa kahayag sa akong espada. Dali na, lugoy! Sige, magpadayon pa kita sa atong pag-ampo. Dili kita muhunong sa pagsangpit sa atong langit ng amahan. Manaas sa mga langit, pagdahi ko ng umahan, kung ginagawa mo ginariyan. Palayatin mo! Yan ay mga zombie yung labot! Dagan ka sila palayatin mo! Ginoo, ayaw itugod ka mo lampos ang iya sa kangit-ngit. Kinahanglan dili sila magkasod din kay mga patay kami, ania din Hesus sa simbahan. Ang uban, alihin ninyo og mga bugat nga butang ang pultahan aron dili sila makasud. Ato silang pamusilon! Pakita din taon haring adlaw aron mapulpog kini mga patay nga gigamhan ang lawas sa daotang espiritu. Pakita din taon among haring adlaw. Unsa? Kuhaon mo ang akong gahom? Tungod kay ako, kana. Ako man kaha ang inyong reyna. Ako ang gipakaslan ni Hular. Og ni amang kaha ang espiritu sa demonyo sa akong taguangkan. Nganong kuhaon mo man ang akong gahom? Ako ang gitagan-an ni Ana ni Hular. Ug kung ipanganak mo si Hular, may lain kang gahom nga maangkot. Labaw pa ni ini among reyna. Bisag itaw sa mga akong tiyan. Nagalit sa pagsakit. Tungod kay mitubo na usab ang imong tiyan. Ug kung mudako na kana pag-ayo, mugawas na ang imong anak nga maoy hari sa kangit-ngit. Ug ang gahom nga alang gayud kanimo, imo nang maangkon. Gahom nga way makalabaw kanamong imong mga ulipon. Ako na kining imong inahan nga nagsulti kanimo, Reyna Airami. Tuhoy siya, tungod kay imo siyang inahan. Ihatag mo kang iska, ang kang iska. Gipadaki ni Hular sa dihang didto kapas sa ilawom sa bulkan. Sige, kuhaan na. Mituo ang hungog. Sige anak, hawiran ko ang duha mo ka mga kamot. Og piyo nga lang ang imong mga mata. Haba. Tanawa! Nyor tikoy! Nyor tikoy! Tanawa si Madam! Nagkaso-aso!
ang gawom ni Rainay Rami napasa niya Kuya Juana Pagkasiga sa mata ni Iska. Kayo si Iska Ubayo. La. May batanon ang iyang naong nyur. Hular! Hani anak kanako ang gahom nga imong gitagana kanako. Ang akong gibati, ingon sa way kamatayon! Oh! Gihatag ko kanimo, Iska, ang imong gipangayo. Ug labaw nang wa kay kamatayon kung makagawas nako gikan sa tiyan ni anang babayhana. Ug kung makagawas nako hingpit ng maato ang tibuok kalibutan. Usin ay tabo na ko, Iska. Ganong pinako kinig akong tiyan. Tungod kay naa si Hular sa imo. Magpakataw na siya. Dili! Mitubo pag-ayo nga akong tiyan. O kining pula, mao'y itapas ko sa iyong tiyan. Aron makagawas na ang atong gidugo. Hawiri siyang maayo tikoy. Bukto! Kamong upat! Hugtin ninyo paggunit si Ira May. Ayaw ko rin yung ini. Dili! Di mo mo lampos! Dili! Kini! Ayaw, Iska! Ayaw pagliho! Mihinay-hinay na ko sa pagsaman sa imong tiyan. Ginoo ko pagkatarugano. Hinom! Nausap-usapan. Babagi ninyo sila nga dili makaabot sa iyang nahimutangan dinhi ni Ira May. Magkasunuong kaayo sa akong mga mata. Kabar! Pagawasan ako, Iska! Kadagang tubo kabiaga sa akong tiyan nga imong isamaran. Kinahanglang tiwason mo pag-apli ka ng imong tiyan. Magawason ko na si Hular! Ayaw! Aray sa magakay sa akong tiyan. Dili ka makapantay na! Yaman kang dako! Di patay mo kong asawa! Hindi ang imo! Hindi ang imo! Yap! Oh, diya pa! Diya pa yun! Ba't nyo di ka umuakap? Nabayagan ninyo! Nama ka! Oh. Ha? Tumpag mo! Wala magkrioksis ka! Patay na siya, Lugoy! Tun ko ang akong espada! Tun ko ang akong espada! Aray, ayaw ko pantusa. Di ko gustong makagawas kining niya sa suot sa akong tiyan. Usa siya ka-demonyo. Hindi nagkadugo ka! May nilihok sa suot sa akong tiyan. Nabatsyagan ko kini. Sige na. Ayaw itugot nga nga kong kag mapunta lang
ni Hular. Sino ako, Eden? Kinahanglan pugnan ko ang akong kaluod sa kanimo. Kini! Dili ka makapugong ka na ko! Mataw ko! Inaagi ni Irame! Siska! Nakuhi! Huwag lagi yung tipo! Wala mga tao! Nalubig sa mga umo! Doon na pinakabot ng mga zombie! Hindi ang imong tiyan ay dami! Umugawa si Hular! Mugawas na siya! Hindi ko ikaw, Eden. Eden! Eden! No! Eden! No! Ang iba espada, mihayag! Mihayag! Sa mas kahayag sa adlaw! Hala! Napunpog sila! Pagsiis ka! Nananay! Patay dis ang tanang mga umo! Dong! Eden, mahal ko. Dong Ryan! Nakahimog kasi mong misyon! Si Daidin! Luhay ang Daidin! Naagin mo ginunggap ang imo espada! Tumong siya kasing-kasing! Eden, pasiluan mo. Pasiluan mo. Wa man tigre kay sa Durayan! Gibuhat mo lang ang imong gimbuhaton! O siya mismo misugo di mo nga patyon siya! Aron dili magamit ang iyang lawas sa espiritu sa demonyo! Diyos ko, salamat kayo. Salamat na minaogyod ang kahayag. Kitang tanan, magpasalamat kita sa atong Ginoo nga anaa sa langit. Gidungog niya ang atong mga pag-ampo. Padre Anselmo. Ryan, kinsa ka ng imong gisapnay nga nagkadugo ug wa na'y kinabuhi? Si Eden, Padre. Ang babae nga akong gimahal o gigugma. Siya ang gamiton unta sa demonyo aron tikupan kita sa kangit-ngit. O kinahanglan patyon ko siya. Ryan, pasagdi lang Ryan. Iampo ta ang iyang kalag na magsubay siya sa mahayag nga daan. Ug maayo ang iyang pagpanaw paingon ngadto sa pangarian sa atong Ginoo. Nakitaan ko si Ryan nga nagsiki og hilak. Di ko makapadayon sa akong panaw, kundi siya makadawat sa nahitabo nako. Unsaon ko siya sa pagpakigsulti. Nga usa naman lang ko ka espiritu. Eden? Prinsesa Almera? Ikaw? Nahimuot ka nimo ang labawtang makagagahom. Ang hari sa tanang hari. Nalipay siya nga sa imong kabubuton. Wa ka makatugot nga gamiton ka sa dautan. Si Hular ang nagmugna sa imong pagkatao. Apan dili si Hular ang tag-iya sa imong kasing-kasing og espiritu. Sige. Padayon na sa imong pagpanaw. Di ko makapadayon tungod ni Ryan. Pakigsulti siya sa iyang danggo. Pasalamati siya sa iyang nabuhat. Eden. Eden. Ryan, salamat sa imong pagluwas ka nako gikan sa kangit-ngit.
Mahal ko ikaw, Eden. Mahal ko usab ikaw, Ryan. Gipatagamtam mo na ang imong gugma diri nako. Malipayon ko sa nahitabo. Magkita-kita kita sa laing kalibutan, Ryan. Paabuton ko ikaw. Ug usbon ko. Salamat sa imong pagtabang nako. Ug hangyo ko lang, ayaw ikasakit ang kamatayon sa akong lawas. Kay wa mamatay ang akong espiritu. Eden. Oh. Kuya! Kuya Ryan! Kuya, abot na ko! Abot na ko, kuya! Dong! Alia? Wa nga dong! Kalit-litungan ni bata, ah! Wa mo tani sa silong! Kapila ko balik-balik kong kaagin ito! Wa, gina ko bakit eh! Nakalit-lalim ito nga! Di mo kagikan day! Pangutan ato sila! Kinsa? Ang mga aninipot! Kuya, hayag na lagi. Abi na kog, mga matay na tatungod kay gabiin na pirmi. Kilupig ni mo ang mga ungo? Oday. Unya, hain naman si Mega Eden. Bibiya na siya kanato. O dili na siya mubalik pa. O magpaabot siya kanato, Alia. Dito sa langit. Ginaingon, maadunahan ka man o kabus, kitang tanan mamatay, og maabog, apan bintaha og nagbuhat kag mataron, og mainampuon sa buhi ka pa, kay ang Dios mupasidungog kanimo. Mao ka mahigala ang katapusang yugto ning atong sugilanon. Balbal. Kining maong sugilanon, gisuwat ug ubos sa direksyon ni Jocelyn Pundok Algono. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Budomo, Eric Bilyonis o Christian Jano. Mga tunog og kasikas, John Pohanes. Sa dili pa kami hingpit nga manamilit, ania ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel sa nagda sa bata nga Ryan, Buen Algono Jr., nanay ni Ryan, Ingrid Vertodaso, Lolo Lerio, John Gomez, Tatay Juan, Jeffrey Pabili, Marina, Miss Miralona Tumulak, sa papel ni Lugoy ug Buktot, Ray Bores, Tikoy og Ermitanyo, J. Badayos, Iska Marites Parba Albores, sa papel ni Alia og Prinsesa Almira, J.P. Algono, Padre Anselmo kasamang Buen Algono, sa papel ni Hular, John Pohanes, Eden, Miss Matit Kabudlan, Ryan Alden Ferrola, inabagan ning musunod, Chanchan Jano, Rantrax, Rani Budomo, og sa uban pa. Kini si Randy magaingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN, radyo mo nationwide. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.